This is Laling. And this is Papi. And this is Aning. This is Pulsing. This is Dory. And we are the Donairi Vines. So for today's mga kainging kay another challenge na naman. Yes. So ang among challenge karon kay Calamansi. Lemonsito. So mukaon mi aning lemonsito. Kung kinsa tong mungusot ang naong kay naay parusa, naay punishment. Imod-mod ang naong diri sa harina. Nasaway unlan. Kasi naman ay napuno man sila away. Dali. Ready, So, Start na ta mga kainging. Yes. Ako ata, magdungan tatanan. Dali. Dungan tatanan ha. Tani ako. Okay. Dili na pa ko hilig og mga asin. Ready. Same guys, ayoko ng asin. Ayoko ng asin. Baho pa lang gani, wala nakuha na ako naong. Ngosot na ako. So, dira mga kainging amos ang pikason kay para makuha ng iyang juice. Then, 1, 2, 3, go! Drink suti. Nagubang now. Nagubang now. Why, katawar ko. Tawa ba? Gubamay mo now. Katawar naman ko. Naguba ko na yung naong guys. Tanan na utga. Dahil mo nagubad, katawar naman ko. Kapag ka na ni ate yung isa. Alam, marunong. Ay, gula kasi susupan. Di ka magapon. Okay. Tanaw ni Dora ako ba? Klaro kaso. Hoy! Oh, dire. Kulang ate! Ningosa! Ano naman? Sino may mungusot? Sige, yun na. 1, 3. Wow! Sino pa ni mapapsimpan? Wow! Nanay kuhan, pilde. Nanay kuhan. Gay, otro. Second round. Yes. Magpuno ko taglimos ito. Pagkita ang tangin mo? Ang duga ay ko nagpagkita ko ang panot ni. Kana gusto na ang duga ay la. Duga pa sige 1 2 3. Ay ito kasi Ito na hulog. Pagkala na Baka sila during. Dali. Ito yung Picasso na kay para makuan. Aja para ara pa kita ni Juice. Sige. 1 2 3 go. Ano ay? Mana ko? Mana ko? Pwede na ko mungusot. Yung ano akon. Ibala basta ba ulit sa niya mong usot? Mga pagputikan. Ayaw. Wala nga akon. Wala man ang akon. Wala man akon. Balik. Ay, ana ba? Na. Okay, 1 2 3 go. Hoy, shout out ka ba karon? Tara. Multipons. Ano na ko? Dali. Oh, ito nga malagdali la to na akong kanina. 1 2 3 go. Kan ati yun. Ay, mana ko? Hoy, la. Boy. Nagilo ang ipon. Niluha. Kumana mo ko. Mana makulat. Mana? Tay? Mag-uamo naman ang akong naong. Buang ka. Nasat ka na ko doon. Amo na yung duri-duri sa naong. Daan ngusot. Ading mo. Di po tagsama ko liog. Kuan ni ungot sa kong diri. Dali. Balik. Liso nga yan. Wapagay na kanan guys. Ito drum. Okay, 4th round. 4th na guys. 4. Bisan naman na pagkaula. Basta mungusok mo. Okay, 1 2 3 go. Man. Hindi ako na nangusok. Mana ko. Mana malat ako. Mana ko. Mana ko. So guys, urat lang kuan lemonsito.
Si During atong kanon. Ada si Sir. Pagkauman guys. Be. Oo, ato pa i-shout out. Uy. Okay guys. Napulay ako. Yun na nga guys. Dan. Ato ta sa dagat na. Para diretso taligo. Na. Bye-bye.